Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagagali kami kanimo, tungkol sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, tunganak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan. Kaluhi kami, kaluhi kami, kaluhi, kaluhi kami. Ikaw nagalingkod sa tusa Amahan. Dawata, dawata ang among pangamuyo. Ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang labing alangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, ihas sa himaya sa Diyos Amahan. Amen, amen, amen. Magampo kita. O Dios, mahigugma unta kami kanimo diha sa tanang mga butang ug labaw sa tanan. Aron makadangat kami sa dili makita nga mga kalipay nga imong gitagana alang sa mahigugma kanimo. Kadtong kalipay nga labaw sa tanan nga among gipaabot.
Kini among gipangayo, inagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Ang mga opisyal miingon sa hari, angay patyon kining tawhana. Ang iyang gisulti makapatalaw sa atong mga sundalo. Ug mauusab kini ang iyang gibuhat ngadto sa tanang tao sa syudad. Makadaot sa katawhan nga nahibilin sa syudad kining tawhana. Nagtinguha lamang siya sa pagpasakit kanila. Busa miingon si Hari Sedekias, kun mao kana, kamoy bahala kaniya. Busa gikuha nila ako o gidala o gitunton didto sa atabay ni Prinsipe Malkiyas nga didto usab nahimutang sa lagwerta sa palasyo. Gimad-an na sa tubig ang maong atabay og lapok na lamang ang didto sulod niini. Og busa nalubong ako sa lapok. Og migawas si Ebed-Melech sa palasyo og giingnan niya ang hari. Kamahalan, ang gibuhat ni ining mga tawhana dili maayo. Ilang gihulog si Jeremias sa atabay ug mamatay gayud siya sa gutom. Wala na'y pagkaon sa syudad. Busa gimanduan sa hari Ebed-Melech sa pagdalag tulo ka tawo aron kuhaon ako aron dili ko mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Inudali ug tabangi ako. Inudali ug tabangi ako. Nagapaabot ako. Nagapaabot sa Ginoo. Ug niduko siya aron pagtan-aw kanako. Ang Ginoo nakabati sa akong singgit. Iya ko nga gikuha gikan sa kahiladman sa kalaglagan, gikan sa lapok sa kaluwasan. Iyang gipahimutang ang akong mga tiil, ibabaw sa bato. Gilig-on niya ang akong mga lakang. Ginoo dali, ug tabangi ako. O gibutangan niya og pag-ung awit ang akong baba. Usa ka imno ngadto sa atong Dios. Daghan ang mutan-aw diha sa kataha. Ug musalig sa Ginoo. Ginoo dali, ug tabangi ako.
Bisan gisakit o kapos ako, apan ang Ginoo nagahuna-huna kanako. Ikaw ang akong hinabang ug akong manluluwas. O Diyos ko, ayaw pagpanagkana. Ginoo dali ug tabangi ako. Hinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Sanglit gilibutan man kita niining dakong pundok sa mga saksi, isalikway ta ang tanan nga nakababag kanato ug ang sala nga naghawid kanato pag-ayo ug daganon ta nga matinud-anon ang lumba nga atong gisalmutan. Itutok ta ang atong mga mata kang Hesus, nga maoy gisandigan sa atong pagtuo o maghingpit niini. Wala siya mulunga, bisan pa sa iyang pag-antos sa krus, o wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagpakamatay didto sa krus tungod sa kalipay nga madawat niya ug naglingkod siya karon sa tuo sa trono sa Dios. Palandunga kung unsa ang iyang giantos, kung unsa ang iyang pagpailob, taliwala sa labihang pagsupil sa mga makasasala. Busa, ayaw kamo kaluya o paglunga. Kaysa inyong pagpakigbisok, batok sa sala, wala pagayod kamo makig-away hangtod sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manak kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, mianhi ako aron pagpadilaab sa kalibutan og pagkaayo unta kon kini misilaob na. Dunay bunyag nga ako pangdawaton ug dili ako mahimutang hangtod matuman kini. Naghunahuna ba kamo nga mianhi ako aron pagdalag pakigdait nganhis kalibutan? Tug-anan ko kamo, dili pakigdait ang akong gidala kundili pagbahin-bahin. Sukad karon ang usa ka panimalay nga may 5 ka sakop mabahin, 3 batok 2 ug 2 batok 3. Ang amahan makigbatok sa iyang mga anak nga lalaki ug ang mga anak nga lalaki makigbatok sa ilang amahan.
Ang inahan makigbatok sa ilang anak nga babay, ug ang mga anak nga babay makigbatok sa ilang inahan. Ang ugangang babay makigbatok sa iyang binalaye, ug ang binalaye makigbatok sa ilang ugangang babay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. May buntag sa tanan. Ako di ay si Father Arthur Navales. Ako usa sa mga bag-ong pari dinhi sa katedral tungod ni atong general reshuffling which happened recently, last week. Mao na nga makit-an ko ninyo karon sunod di na pod kay magtuyok-tuyok man mi. Apan ang nakaila kanako nahibaw na nga dinhi ko mga 20 ka tuig milabay uban ni Monsignor Adel Abilia. But nonetheless, ani ako karon aron pag iya kaninyo sa atong pamalandong. Iingon ko nga karon mauna ang ikakawhaag Domingo sulod sa tuig, the 20th Sunday in ordinary time. Nini mga pipila ka Domingo nga milabay, atong gikutlo ang atong pamalandong sa Ebanghelyo sumala ni Lucas kapitulo 12. Luke chapter 12. Importante kaayo nga atong makbutang sa konteksto ang atong pamalandong. Tungod kay kining chapter 12, kapitulo 12, sumala ni Lucas, naghisgot sa mga angayng buhaton sa usa ka sumusunod ni Kristo. The teaching about discipleship, the demands of discipleship. Kung nahinumdo mo sa miaging duha ka Domingo, ang Ebanghelyo naghisgot, mahitungod niya itong tao nga nagtuo nga dato na kaysa kaayo. Wala sa ilang yun na iyang kaugalingon, gubon niyang kamalig, magbutang siya og daghang abot, moingon niya sa kaugalingon, pahayay na lang, inom kaon, pagubog-ubog. O kapan ni anang gabi una moingon ang Ginoo, huy, buang, mamatay ka. Ang kinsa man ang butang nga imong paningkamutan og pundok. Isa may makapanag-iana, mingon din ng Ginoo, mao kanay mahitabo sa mga tao na dato sa kalibutan apan kabus diha sa Ginoo. Sa miaging Domingo, wa mo kahinumdom nga ang Ebanghelyo naghisgot mahitungod sa atong pagka mabinantayon, pag-andam kay moabot ang tag-iya nga wa nato hisayre kanus amo abot. Unya, kung moabot na gani nga wa ta magbuhat sa atong buhaton, tagud-taguron kita sa tag-iya. Karon, inana ka kalisod ha. Dili ni sayon ang pagkakristyano, dili ni pagsimba lang matag Domingo. Napagay uban nga di gyud mo simbag Domingo. Ang Ebanghelyo karon naghatag kanato sa konteksto sa pagkasumusunod ni Kristo. Niingon siya, do not think that I have come to bring peace. I come to bring division. Ayaw ko naunaan nga nga nagdala ako karon og panagdait, kundili pagbahin-bahin. Diba, ang atong Ginoo, iilaman nga hari sa kalinaw, o sabi gipasabot ani, ayaw kalimot sa konteksto. Kay gibutang kini sa konteksto, diha sa pangutana, how deep is my relationship with Jesus? How am I committed to Him? Ang iyang pulong, mao'y makapabahin-bahin. Dili tungod kay libugon taniya. Ang iyang mensahe ug ang iyang mga demands, kondisyonis sa pagkasumusunod kaniya, kinahanglan nga ang tao magpili.
Ang iyang pulong o ang iyang pagtulunan mo'y makapabahi nato. Muuyon ba ta niya? Musunod ba ta niya? O dili? Pananglitan, diya sa atong pamilya, ang bana ug ang asawa, di magkauyon. Tungod kay ang bana, gihaylo, og daghang milyones. Ug ang asawa maingon, di ko, kay sayop na. Apan ang bana, midawat sa illegal o kurakot nga pamaagi. Mabungkag. Pananglitan, dunay usa ka anak na mabdos. Moingon dayon, ipakuha na. Mingon ang makauwaw ta na, ikauwaw na sa atong pamilya. Mingon ang bana, ayaw. Mingon ang asawa, makauwaw na, ipakuha na. Mabungkag. Mabungkag ang bisan ang pamilya tungod sa pagtulunan o pag-uyo nato sa pagtulunan ni Kristo. Mao kanay gihisgutan diini ang iyang kamatuoran. The truth of Jesus divides people. Mabitaw na nga karon, matag karon og unya. Bahinon man tas Ginoo. Nga imudawat, nga idili. Pero ang nakapait para nako nga pagbahin-bahin, dili lamang kining pulong sa Ginoo. Yes, I was overwhelmed at how the truth of God divides individuals. But there is more terrifying. There is more intimidating ang pagbahin-bahin sa mga tao. Kung nabahin ta sa pulong sa Ginoo nga tungod sa kamatuoran, ang pait karong panahona mao ang pagbahin-bahin nga atong gihimo diya sa atong katilingban. We label people, we categorize people as poor or rich. Dato mi, pobre na sila, wa sila labot dire. Edukado ko, mga bugo na sila, wa na sila eskwela. Espesyal mi, wa na sila labot. Ngunit kuyaw, bisan sa atong politika, grabe pagkabahin-bahin, pinaagi sa mga kulor. Ngunit pait. Dili nabahin, dili tungod sa kamatuoran, nabahin tungod sa kahakog sa tao. Ug maunay pait nga pagbahin-bahin. Kay ang pagbahin-bahin, pinaagi sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo, adunay kalinaw. Kay baw kang ang imong gibuhat, maayo. Apan ang pagbahin-bahin, sumala sa pamaagi sa tao, mao ang pagbahin-bahin, gumikan sa kakog o sa pagtanaw sa ikaw galingon nga maura importante. Bitaw, bisan sa simbahan, doon naman tayo pagbahin-bahin na ay mga righteous, mga tuo nila nga santos, na asay mga makasasa. Tanawa ang simbahan, doon ay conservative, doon ay progressive. Bisan din na sa atong katilingban, di ka kaapil sa grupo kung di ka parehas nila. Tanawa di sa simbahan, mag-unay og libak kanay. Tanawa sa simbahan, mabungkag tungod kay nagdautay. Hindi palupig. Muli pagbahin-bahin na kuyaw. Dili ang pagbahin-bahin sumala sa kamatuuran sa Diyos. Na iniingon nga, Pader, nagbahin-bahin ta because we are different from each other. I don't think the problem lies in our differences. The problem is we cannot accept the fact that there are
others who are better and smarter than us. Therefore, people, insecure people, begin to destroy other people. Naidaghang mga tao, di ko mutuong nga bahin-bahin. Naiubang mga tao nga di gyud mutabang tungod kay mahadlok sa ilang status quo, pakwaan. Ang problema, it's not the problem of differences. It's the problem of being indifferent. Ina kong bakakon, mabungkag ta tungod kay wa ta manumbaling. Naay akong nakatunan sa akong maestro. Ningon siya, God created us differently so that we can see God in our differences. Para nako, kung akong sabton pag-ayo ang linya, nagpasabot ka na nga, actually, God initiates differences. He decides differences. Lain ta. But the problem is, we can never, and some people would never recognize, even accept, and even celebrate our differences. Di lang yun ta mag-apil-apil. Kay di taganahan, kay hakog ta. Muna'y makapagbungkag nato. Apan my consolation is, hapit na kumaman. Ang akong paghupay na ako, kaninglingon sa Ginoo, I have come to bring fire. Nagdala ako, miabot ako, aron pagdala, nga makapasilaob. Sa in English pa, I have come to bring fire. Diri kay giingon man na diri nga, mianhi ako aron pagpadilaab sa kalibutan. Kining giingon sa Ginoo nga magdala og kalayo, it's both a consolation and an unsettling situation. Ngano? Tungod kay ang kalayo manggod, ang ipasabot dinhi ang gugmas Ginoo. Ang gugmas Ginoo, mudawat ra gyud nato. Kung di ka mudawat niya, di ka niya pugson. Kung mudawat ka niya, iya kang punan. Mao nang ang tao nga mopili sa Ginoo, mao ra gyud ang tao nga nahigugmas Ginoo, mao ra gyud mopili sa Ginoo. Ang mga tao nga wa kasabot, musimba lang kung dunay problema, musimba lang kung dunay mga sakit, musimba lang kung ganahan. Di gyud kay gugmas Ginoo. Usbon ko, ang atong pagsimba, dili ni siya obligasyon, kung dili paghigugma. Tungod kay kung wa ang Ginoo, sa mabuhat nato. Tan-aw ra gud, ang Ginoo na higugma mo na para nako. Mahigugma ta niya. We chose God because we love Him, not because we have no other choice. Ang kalayo pod, but at the same time, if it is being symbolized as the warmth of God's love, fire also can be used to symbolize purification. Mauni ang mag-ayag kanato. Ayagon ta niya diya sa atong pagpili sa Ginoo. Nganong mo pili man kas Ginoo? Nganong mo mubarog man ka sa iyang mga pagtulunan? Para nako, mao kana ang kalayo na iyang ihatag nga rikanato diya sa atong pagpili. Ay gugma ta niya ug mipili ta niya. Apan lisod man kaayo paghigugmas Ginoo sa tibuok na tungunahuna kasing-kasing kalag og kusog. Itagaan tag higayon nga iyatang ayagon. Sama nga ang kalayo makapalain sa bulawan ug sa hugaw. Ita usab ayagon sa Ginoo matag adlaw sa atong mga pagpili sa kinabuhi. Maghinakog ba ka o manggihatagon? Mubarog bakas kamatuuran o imong pakpakan ang bakak o ang bastos?
Kana lang, kay karong panahona, ang maayo himong dautan, ang dautan himong maayo. Lisod kay pagpangita karon sa kamatuoran. Bisan diya sa social media, lisod kay pagpangita kay murag tinuod ang bakak. Magtago kanunay diha sa tan-aw nimo nga makapalipay o makatagbaw. Apan ang kamatuoran, hait. Dili ka makomportable because the truth of God disturbs the listeners. Sa TikTok, na ako'y nakitaan nga, ang babay, miduol sa pari, nangutana siya, Father, why do you preach so loudly? You almost shout. Ningon ang babay, ningon ang pari, when I preach to people who are probably asleep, indifferent, and deaf. But when I pray to God, I pray silently to a God who always listens and who always loves. Kala lang kay basin og makapatabang na nato sa atong pagka-sumusunod ni Kristo ang pagpili kaniya diya sa atong inadlaw na kinabuhi. And the better choice would be to choose to love. Amen. Atong ipadayag karon ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagtuo kami sa usa ka Ginoo, sa Hesukristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa Amahan. Pinaagi kaniya na nahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siyang may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misakah siya sa langit og naglingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Amen. Mga igsuon, si Jesus miingon, ang mukaon sa akong unod ug muinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako ug ako diha kaniya. Hiniusa kang Kristo, magampo kita ngadto sa Dios atong Amahan. Muingon kita, Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mapanalanginan sa kaisog ug kusog, sa paggiya sa mga matuuhon uban ang kinaadman, ang kaligdong ug ang kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan ug sila kansang mga paghukom, makapaapikto sa kinabuhi sa uban, magiyahan kanunay sa Dios dong kinaadman. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang Espiritu Santo mogiya og modumala sa mga kabatan-unan sa tanang dapit, diha sa tanan nilang mga desisyon.
Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga kita nga nag-alirong ni ining talad kan-anan sa Ginoo karong adlaw, malig-on sa atong pagtuo og mahingpit sa atong pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamobot. Mabayo na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Nga ang tanang nangamatay mo pahulay diha sa kalinaw ug mabanhaw diha sa himaya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghugi ang among mga pag-ampo. Diha sa kahilom, ato usab ibungat ang atong personal nga mga panginahanglan. Amahan sa kaluoy, ang imong gugma alang kanamo milabaw sa tanan nga among gilauman o gitinguha. Pasaylo ang among mga kapakyasan, ampingi kami diya sa imong kalinaw, ug tultuli kami diya sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo kamo mga igsoon ron kini ngatong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata nga among sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayluay sa mga gasa. Pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang nagibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umataro. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diya sa imong gugma sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Isalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo. Apan ang tao mismo mo inag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyo kami sa imong himaya duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa kagahuman. Santos, Santos, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, Hosana sa kaligtasan. Santos gid ikaw Ginuang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay mo Espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Ipikas og mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini maong akong lawas na itugyan
alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ining adto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og pangilom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahanin ning paan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Jose among apostolic administrator ug sa mga kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang mga kalag nga gipahanungdan usab ning santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadas lang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Ug kaluy-i kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uban kang San Jose, ang iyang buutang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daykon, ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, ihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ituluan kita ni Jesus pagtawag sa Dios ug atong amahan, busa mangahas kita sa pag-ingon. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ning imong ngalan, moabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa mga sala. Ingon na pasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa panulay, inunua lawasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, na ingon ka sa mga apostoles ang kalinaw, ibilin ko kaninyo nga kung kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awang among mga sala, kundili ang pagsalig nining imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pakita atang timaan sa atong panag-inig suunay, panagdayat mo na kaninyo. Lamb of God, do you take all this into the Lord? Lamb of God, do you take all this into the Lord? May this mingling of the body and blood of our Lord Jesus Christ bring eternal life to us who receive it. May the receiving of your body and blood, Lord Jesus Christ, not bring me to judgment and damnation. May this mingling Kini mo ang kordero sa Dios, ang nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. O Diyos nga maluluyon, pinaagi nining sakramento, gihiusa mo kami kang Kristo, sa pagpaningkamot namo pagpakahimo nga mas mahisama kaniya, itugot nga makaambit kami sa iyang himaya diha sa langit. Hiniyamong ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang lingkod palihog. Mayong buntag sa tanan. Mga pahibalo, una, ang atong second collection karon alang sa mga urgent repairs and pastoral programs of the parish. Ikaduha, nagpadayon ang pagbisita ang Birhen sa barangay sa mga kapilya nga sakop sa atong parokya. Alang sa schedule sa pagduaw sa imahen sa inyong kapilya, palihog pakisayod sa opisina o sa presidente sa kapunungan nga si Brother Mario Gumba. Ikatulo, kabahin sa kasaulugan sa adlang natawhan sa mahal nga Birhen Maria, adunay paghahimuon nga Walk with Mary karong umaabot nga Setyembre 7, 2025, adlang Domingo,
Magsugod ang maong posisyon adto sa Cebu Provincial Capitol Grounds sa alas 3:30 kaadlawon ug pagatapuson kini sa Santos nga Eucharistia didto sa Plaza Independencia sa alas 6 sa buntag. Gidapit kitang tanan sa pag-apil sa maong kasaulugan. Ikaapat ug katapusan. Ang installation sa bagong team o pastors pagahimuon sa Setyembre 8 sa alas 10 sa buntag. Pagapanguluhan kini sa atong talahurong arsobispo nga tigdumala, Most Reverend Jose S. Palma. Gidapit usab kita sa pagsalmot niini. Gikan sa atong team o pastors, daghan kaayong salamat. Palihog panindog. Ang Ginoo manaka ninyo. Og manalangin kaninyo og sa inyo matagpamilya ang Dios nga makagagakom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa atong dadon ng kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.